terorista. Ito pa yan, no? Ay, nagsimbahan nga, no? Ang akong timbang siya. Jing ko ako gamay ng Ito pareha ragligas. Gamay ragligas. Kaya, bugna ko no? Lagi dindot diri. Dito kay init. Hindi kang signal. Yan. Ha? Kailangan pa may mo sa kahoy para na yung signal. Dira ay saka. May migas. May migas. Wa man ni tilas nga kahoy. Sky no, tarungan na imong hair Sky. Oh. Okay, excited man gud siya gabi. Siguro dito. Pag-ilis na. Pwede na? Ah, video ko kuya. Ha? Yes, so very chill. Nang si mama may video pa. May video ko natin. Yes. Melon. Watermelon. Nada isda. Ayaw mo palaom. Ayaw palaom. Doon lang. Di ka maumulang, hoy. Hoy, mabali na. May, humok pa yan na. Mabali na. Yaya sa life eh. Wa na. Hindot na kayo. Ana amay kay kamu ang langaw ate. Why is that Lord? Birahas kay para mudagan. May kuha na may kay ang langaw. Mas din ako. Pas makan mo. Oh. Okay. Ano naman lamatanan? Lang. Sky! Asa Skyner ko tawag ganin. Irog mo dito buhin. Rato ka na. Kausa. Soong. Bagay sa alog. Diyan, bagay sa alog. Sa buwan ay nakuha oh. Oo na lang. Ito na pa yung mga kompleto. Ang mga ikog nang una. Busog ko na siya. Cheers. Ihap. Tokan dali. Ang nga to ugma. Asa ka mo to, right? Start with Johnny New playing. Mangita ta dirig
ka munggay. Ah. They are sleeping. Dagang mga gamit. 15 man ni kabuok. So, nabot ang mga gamit diri. Diri ang siyan. Kamaliling, ang indot tulog. Saging. Naman. Naikin dito. Dito na lang nagkaon. Para pure. Pure. Wala sugar. O, di ba? Mas lami kung white condense. Pure. Gahian. Sukol. Saan ni Bayan? Uy, bayawan ng taasan ng wato. Uy! Sige, kung siya siyang wato. Gaut siya. Uy! Gaut siya. Nakuyawan na mo, imulingkuran. Nagugulab. Uy, makan ka ni kanan. Hala, dalian na kakao to. Dalian. Luya, uy, matago, di katago. Joy lang, makakaw siya tago. Sige, bidyoan lang. Sige, count na. Hala. Sige, video hi. Sige, count na. Ikaw, count. Count na, oy. Sige, dia count. Count. Na. Sige. Saan ka din? Sa droplets? Count, uy. Count pa. Sige, go. Count na. Uy, count. Sige, go. Sa droplets hindi ay. Ay, naman ginagawa. Ayaw, pinatago. Nauwaw. Wow, na siya. Sige mo kung kitanaw. Go. Count na. Yung nag-iili, oh. Ah!